gamay lungsod sa dapit nga malito. Nahimutan nga akong handumanan nga nagutom. Mibalik ang hunahuna ni atong kahumot sa panahon. Gikuptan ko ang kamera sudongon ang akong misyon. Dili lang kini kahoy bato o lapok sa agianan. Ang gipangita ko pitik sa imong gibati kasi natian. O pitik sa malit kong hulag huway sa kasing-kasing. Kada klik ug abli bagong kalibutan na nagabiring. Sa kasal man piyesta o simple lang nga tagbo-tagbo. Ang lens nagkuha emosyon nga dili mo lubat puno. Kining hopag haposa dili lang pagkuha sa butang, kundi pagtipig sa panahon di inang gugma nagalutaw. Nahinumdum ko ni atong adlawong natawhan sa lolo. Puno sa pahiyom bisan gikapoy na ang mga tuhod mo. Gipunting ko ang kamera sa iyang luha nga malipayon. Usa ka golden moment dili nagyot kini magbalibisan karon. Sa bukid man o baybayon sa atong kalanggaman, ang akong kalamposan mao ang hulagway nga tin-aw, walay kabangdanan. O pitik sa malitbog hulagway sa kasing-kasing. Kada klip ug abli bagong kalibutan ng labiring. Sa kasal man piyesta o simple lang nga tagbo-tagbo. Ang lens nagkuha emosyon nga dili mo lubat puno. Kining hatang gratisay dili lang pagkuha sa butang, kundi pagtipig sa panahon di inang gugma nagalutaw. Ang frame sa hulagway maoy atong kinabuhi. Ang kontras sa adlaw ug shadows sa panganti. Ang matag exposure sa kahayag nagpakita sa kamatuoran nga ang kabilin sa malitbog mao ang gugmang way katapusan. O pitik sa malitbog hulagway sa kasing-kasing. Kada klik ug abli bagong kalibutan ng gabiring. Sa kasal man piyesta o simple lang nga tagbo-tagbo. Ang lens nagkuha emosyon nga dili mo lubat puno. Kining og practice dili lang pagkuha sa butang, kundi pagtipig sa panahon di inang gugma nagalutaw. Hulagway sa kasing-kasing. Sa gamay malitpog sa tanang okasyon.